Itago na lang ko sa pangalan nga Jumel. 37 anyos, Papa J, Boy Nonoy. May edad-edad na. Medyo nagaling. Kamuntika na tani, Papa J, Boy Nonoy, nga mismo ako ang mag-utas sa akong kabuhi. Uy, Ayaw. yun, bad na, bad. Ayaw to. Kasi kung mabalaan ka pa ka mga amigo mo, hindi ka gani ka patuli. Ka na pa maglas-las ka. Ganda-gandagan yan kang matuli. Katawanan ka. Alamay ka. Oo, Papa J, Boy Nonoy. Pero sang nakita ko sa isa katinugang itago nato sa pangalan nga Feli. Oy, Feli. Oh, Feli. Philippines. Hindi rin na, Papa J, Boy Nonoy. Nagsugod ang tanan. Kung ka mo lang ang pamangko to, wala pa gani. Alma lang niya. Oo, Papa J, Boy Nonoy. Si Feli, medyo may edad naman. Pero di ko balaan, Papa J, Boy Nonoy, kung amugin pala ng gitawag nga true love. May edad Papa J pero gabasa pa. Gamasaang. Gabasa ang baba. Ani Feli. Oo. Hindi Feli. Oo, Papa J, Boy Nonoy. Para inyong maintindihan, sugdan ko dere, Papa J, Boy Nonoy. Amo na yung mga natabo. Buslan man! Buslan man na walay nagmahal. Merpaday! Merpaday! Ah! Nakikita na ako ni. Sundogon ko ni sa pelikula. Testingan ako ni. Testingan ako maglumpat rin sa tulay. Maglumpat ka sa tulay. Hindi ka pagpag... Brad! Brad, ayun na, Brad! Ay, Brad! Wala may labat! Mahulog ka na, Brad! Wala may labat! Hindi ka magigong, Brad! Paglumpat ko sa tulay. Maluwi ka sa mga ginikanan mo, Brad! Hindi ka magigong! Alaway ko sa kinikanan. Problema lang na, may solusyon, gina! Tama na, Brad. Ay, pre! Di na pa tayo na, Brad. Sutsambang, pre, oh! Pampak ko. Malumpat ko. Ah, malumpat ko. Bahala na. Hindi! Malumpat ko. Hindi! Ay, one, Ay! two. Ay! Ka! Ka! Nagkikunitan niya ako Maayo tiil. ka na, huy, Danta, ikaw! Nagkunitan niya ako tayo sa tiil. Hindi to! Dali. Do, hindi man itiil ang nauyatan ko. Buhay na ko. Buhay ko. Ay, to! Maayo lang nasa parkag nahawidan ko ang imo nga ikog. Ang imo nga ikog sa atubangan. Look, Brad, yun ni Ante, Brad. Hindi. Nauyatan niya, Brad. Brad, maayo lang nasa par ni Auntie. Nauyatan niya pa sa ikog. Nauyatan. Grabe si Ante. To, hindi pagdayon na. Dali. Hero ka, Ante. Ante, hero ka. Hindi saka. Hindi pagdayon na. Kinapoy man ako sa imo to ba? Nga manigi. Nga nagyuyatan mo ako. Maayo lang gigani ito labang imo nga ikog sa una. Kay kung mga dupol ang imo nga ikog sa una to. Siguro to, way ko gid ikaw na sapar. Nalapak gid ka sa nalapak gid siguro ikaw sang 10-wheeler truck. Pauto. Pero nga, kung anong nga problema. gisalbar mo ko. Ha? To, Nga gisalbar mo ko. ginsalbar ko ikaw to kay tungod nga. Sa piyak sa ginabatyag mo to, may mga paglaong pa, may mga pag-asa pa diri sa babaw sa kalibutan. Kag kung ano man nato ng imong pang ginabatyag to, just lean on my shoulder. Talk to me. Talk to me. Just talk to me. And I will teach you how to doggy.
Hindi mo pagsayangon ang kabuhi to. Kaya ang kabuhi to ginhatag sang Ginoo ina. Dumdumon mo gid permito ka sa piyak sa babaw dito sa kalibutan. Talagsa lang kita nagakabuhi. Kag hindi ikaw magkadali. Amo nang ginhambal to. Pero, Kadamo siyang gusto magsaka sa langit. Pero ni isa, walay gusto kung sino mauna. tama ka. Tama ka. Nakuha mo ang punto ko to. Nakuha. Amo Dali. na, nagpasala. Upod ka sa ako. Kaya siguro, te, kung wala ko rin mo nagunita na o yata. Ay, Ako siguro mauna dito. sigurado gito. Sigurado gito. Salamat, te. Amo nga, salamat ba ako to nga. Wala ka gid nagpanginluwas nga. Idayunon mo kay mayo lang nasapar ko ikaw. Salamat, te. Ay, Salamat. basi kung gusto mo, open-minded ka ba? Tara, usap tayo. Tinungod ka, madam? Mo ni mong na-rescue? Ay, Wala, gwapo ra ba siya, madam? na-rescue ko gid siya. Na-rescue ko gid siya, bes. Taga-diin Pero, daw na bes, siya, be. taga-dira lang. Mo Sa pa. kwan taga-cruising kipot. Anong rason niya, madam? Ano ang gusto niya maglumad? Ay, depresyon, sister. Wa? Anong gihimo mo nga nung na-okay na Ay, lagi na siya? Kay hambal niya. Nahuya sa kuno kay sa edad niya nga 37. Way pa sa kuno natuli. Uy, chika ka na. Di nahuya siya. Basi pwede pa na, Mads. Basi kung nagapadayon gyapon ang imo nga kuhan. Operasyon tuli mo nga gamit ngipon. Of course. Patuala na siya sa ako, Amads. Ako'y bahala. Ay, sige, Mads. Ikuan Pero, ko lang Mads. gid sa anay, Mads. Kinahanglan ko gid anay sa tuytuyan, Mads. Tuy-tuy yun ang maayo, Mads. ha? Makaluluoy. Tuytuyan ko gid siya, Mads. Aron nga dili mano ang iyang nga tuytoy. Sa bagay, Mads, single pa man ka. Ay, sa bagay, man, Single man Mads. po kaya na siya, Mads. Single, Mads. Ba? Ang iya man lang kuno nga ginadamdam, Mads. Oh. Na-depress siya kay 37 na edad daw ay pa siya matuli. Pero, Mads, Maayo lang sa parko, Mads. maayo yun, Mads. Pero, Kagkabalo ka, Mads. Dako gibalang bulig, Mads, kay nakaptan ko ang iyang ikog. magito'y rason, Mads, nga na. Kay kung nubo wala lang gid siya ang iyang nga nagditso, ikog, Mads. Kung nubo lang gid ang iyang nga ikog, Mads. Oo. Sigurado gid, Mads. Tumpilak gid siya, Mads. Maayo. Pero, Di, ang pinaka-importante ato, Oo. Mads. Kay dasig ang imuhang ay, sus, pagkasuya. Mads. Elastic gali, Mads. Nabutong yung maayo, Mads. Ay, nabutong ko gid, Mads. Nabutong ko Pero, gid. Mads, ikaw magkumpiyansa na, Mads, ha? Basi kung kwartahan lang ka na, Mads. Ay, sige lang bala, Mads. Ang akon man lang dira, Mads. Makabulig kag makasalbar ako sa kabuhi Tama niya. yun ay mo, Mads. Sipon mo bala, Mads. Yung ikog ya bala, Mads. Daw turtle snake. Alam ka, abi, mahit yung wala na maak, Mads. Ay, wala gid, Mads. Amo. Wala gid, Mads. Wala siya na maak, Mads, kay Kuhan. Oo, may kinaon ko no siya nga kanon. Sipon mo, Mads. Damo bugas. On, Mads. Damo bugas. Ala, Mads. Oo. Oy, grabe ka na, Mads. Ay, grabe, Mads. Sige, Mads. Oy, salamat sa imong oras, Mads, ha? Pero, siguro, Mads, no? Basi amo na ni sa ang meant to be para sa ako. Hala ka, Mads. Oy, inlababo naman siguro ka, Ay, Mads. nga akong bala, Mads, kagwapo ba sa iya nga bata Ala, pa Mads. sa'yo? Oy. Sige, malay mo yan sa edad ko yan sa 69, kakaya pa man ako yan mag-69. Uy, grabe di ka, Mads. Ay, sige na, Mads. Uy, Ay. mapulis ako, Mads, ha? Ay, sige, ati, Mads. ati, paano na Ibaid mo ning imong nga ngipon, Mads, kay kung Oo, Mads. maka-plaster na, Mads, kag Oo, okay na Mads. siya, Mads. Ipatuli ko siya sa iyo. Sige, Mads. Ako'y bahala, Sige, Mads. Ay, salamat yun, Mads, ha? Oh, sige, Mads. Ano, Mads, pabor ka man sa amon na relasyon. Wala'y problema, Mads. Uy, basta ang importante lang, Mads. Magkita lang ako sincere, ha? Sige, Mads, ikuan na, guide, ikuan ko sa anay, Mads, ito, yan ko ginaan.
Jomel? Okay lang ba sa... Okay lang ba sa imo ni madam? Ay, okay lang na sa ako na. Wala may problema, madam, nga. Imo kong ginahong itong itan og lugaw. May problema na. Kita mo, subong ko lang ini mabatsakan pala to. Umpisa nga nakita ko ikaw. Oo, naging tagahan din ako sang kusog para masalbar ko ikaw. Pero madam, di balain madam sa imong mga amiga o barkada na Ay, ginaaruga ko ni mo diri sa imong balay. wala siyang problema na to. Wala siyang problema. Nothing to worry about that. Nga gina, Oo. pagkaon-kaon, padyug ko ni mo og lugaw. Oo. Kanang imong turtle snake pakaunon po na nako. Ako madam, ang isa sa rason nga nang gusto ko, tani nga utason akong kabuhi kay kapulo ka pito na ka-girlfriend nga nakipag-break sa ko. Pero to, ano ang rason? Amo kid bala ng rason. Amo nang rason. Nga, pito na ka babae nga, lagi gusto sa ko, madam ba? Paano ba na to? Kay murag na ay man na. Pero, nag-try ba ya ka nga magpakuan? Magpa-circumcise? Wala lagi, madam. Ano? Unsa man ang imong rason nga? Anong dili ka? Madlo ko mapilasan, madam. Kay may tsurahan man ka. O sa imong pangbarog o kiman. Madlo ko lagi mapilasan, madam. Siguro to, maoning rason? Maunang rason, madam. Ay, kaluoy. Kaluoy sa imong iro. Hindi ka magkabalaka. Madam, Pila na gani ka babae ang nag-reject sa imo? pito. Ito, Oh, malay mo. Ako ang ikawalo, kag dawat ako kung unsa ka. Dalaga pa baya ko to? Medyo napag-iwanan lang ako ng panahon, pero... ang hindi man siya pahambog, pero nga akong Taiwan silya to, iya. Namnigan ko gitni. oh madam. Anong buat mambala, madam? Nga akong katagipusoon to. Dulain nga ako nabatyagon ko nga ikaw permi ang kaupod ko. Amo ba, madam? Palangga-alang bala ko gamay to kaya ako na bahala magpadako. Dako. Git. Dako. Amo ba, madam? Sige, madam. Ay, Padayon ang pagungit sa ko sa lugaw. lugaw. Ako na bahala, madam. Ikaw bala, ha? Pasensya ka na sa lugaw ko. Wala siyang pataw ni Loy. Alang tanan. Papa J. Boy Nunoy, amo naman ang gitawag og true love? Kaya kung napansin ko, Papa J. Boy Nunoy, nga marag medyo nagadugay, nagaduol. Ang amo mga tagipusoon ni Feli. Kung kamo lang ang pamangkutan, Papa J. Boy Nunoy, may chance pa ba may duha ni Feli? Tagay kong advice. Ang inyong letter sender, Jomel.